Human ini, nakita niya ang usa ka gobernador sa buhis nga si Mateo Living nga naglingkod sa iyang pwesto. Sunod na ko. Ug mitunga si Jesus sa bungtod aron magampo, ug nagampo siya sa Dios sa tibuok gabi. Ug pagkaadlaw na, ipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya apostolis. Si Simon nga ginganlan usab niya Pedro. Ug si Andres yang igsuon. Si Santiago. Ug Juan. Si Felipe. Ug si Bartolome. Og si Mateo. Og si Tomas. Si Santiago, anak ni Alfeo. Og si Simon ang gitawag nga Patriota. Og si Judas nga anak ni Santiago. Og si Judas Iscariote ang mabudhiyon. Bulahan kamo mga kabos, kay inyo ang gingharian sa Diyos. Bulahan kamo mga gigutom kay kamo pagabuskon. Bulahan kamo nga naghilakay kamo malipera unya. Bulahan ko ng tao magdumot, magsalikway, magbugal-bugal kaninyo, ug mag-ingon nga kamo dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kon kini may tabo kaninyo, tungod kay dakong ganti ang gitagana alang kaninyo sa langit. Kay ang ilang mga kaliwat naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Dieciséis, 17, 18, 19, 20. Baura ka na. Unsay baura ka na? Alaot ka mo nga mga dato karon. Hayahay ng inyong kinabuhi. Dili siya gustong madato, buang tingali siya. Alaot ka mo nga nangatawa karon. Kay kamo magbangutan og maghilak. Alaot ka mo kung magdahig ka ninyo ang tanang tao. Kay mauusab ang gibuhat sa ilang kaliwat ngadto sa mga mini nga propeta. Apan sultihan ko kamo, higugma ang inyong kaaway. Buhata ang maayo ngadto sa nagdumot kaninyo. Panalangini ang nanghimaraot kaninyo. Pag-ampo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas.
Ug kung adunay mo ilog sa inyong kamis sa dentro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagin ninyong tanan nga mangayo. Ug kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinigbawi. Buhata sa uban ang gusto ninyong buhaton kaninyo.